tag spaghetti. Chi, kutsara isa, Chi. Dako po gani eh. Barato ra ning spaghetti. Tag 25 pesos. Mabusog na mi ani o kay ga-diet baya mi dili baya mi og kaon og Malalaki og daghan. Wala na dira. So enough na mi sa among tanan kanina kuan. Okay. Yan. Kulang naman sa ko ni pero si Grace ba. Ang may ang kwa. Thank you. Sa Dalaw blessings. Spaghetti. Lami kaayo. Malalaki ug ma, Chi. Ah? Malalaki ug ma. Te? Malalaki ug ma ba? Kaon kog spaghetti. Ay, pila mo nagway be. Te, grabe sa camera. Mga ontag spaghetti. Sibog ko ba? Mo na naong ya kita. Sige na mga ni. Baby kita lang. Lami kay spaghetti. Yung patay. Ay, yun ang pala yung galit. Wala, tungit. Tungit. Wala halad ba? Mali na naman si Grit ba? Tulog. Natulog kita siya. Lami kayong spaghetti. Kinsa nagluto ana MJ? Lami lagi ah. Init ka sa sulod. Gawin ako sa iyo, man, ano may tikpan? Kinsa nagluto ani? Azel. Ako. Ikaw? Lami. Wala condense di niya sa gulang condense. Lami ang Lami na gyapon. i-condense dyan. Ha? Lami pa na i-condense eh. Pero mas lami gid na i-condense. Apel po sa hab-hab po dito po. Mas Kaya lami. tamis. Mas lami pa dyan kung may condense gini. Lami naman siya pero condense ba? Ayaw ko lang matamis. Pag mo silang pagkainin ng matamis. Allah. Awa, sawan mo na. Ibangon na sa ikaw. Saya una ni kaon oy. Saya una ni kaon kaduhang gid ka. Wala siya. Puro pag-araw mo na tawag tamis. Buta ka sa MJ si mga Elena. Wala yung problema no. Wala problema, wifi mo. Kung sila ka ba? Yan eh, mas kalma na yung istorya. Panama ka na si MJ, MJ ya po nga ito. Mo to siya ang kuanda. Mo to siya gawin sa mga kontata. Siya to magtatrabaho sa ibasi. Siya to sa ibasi. Siya may kakuan dito sa visa. Lagi-lagi bisa na to. Siya may gandol niya dito eh. Kabalo pa daw sila nga ang mga bangko daw diri daw gipalargo. Wala ka sila katong pagkato daw nila atong nag-flight, largo daw sila diri barang pa nagwa sila O, katong. gapit Daw sila kabalo. Gapitan na to kung magamit dito. Kaya ang plano ang daw dito sa daw kay ang gamit baya sa Andres. Diri beto pamalhin tanan para dito na mamalit ngun mga idin. Oh. Dobi katong taga San Andres man ugma. Dili si Siray ganong kita daw tanan na daw largo diri dayon. Bakit andun kayo lahat? Tumatulog. Thank you. Busog ko. Okay, siya gilan, no?